Apa si Laman? Namanya Laman, bukan bola. Lima na po, sa taray. American 1 minute 49 seconds. 1 minute 49 seconds. Second round na Pungasi. Wala. Remaining time 33 seconds. First ball. Stop play. Dua na lang. Okay na, dua na lang. Kulang, dua na lang. Dili, bocah, dili. Ay, dagan. Remaining time 1 minute 29 seconds. Sige mo sa reklamo eh. Kaya, Reza, ulit ko. Punyado ko, Rez. Monkey, between the ball. Hoy,
Ayaw, wala na. Sokil ninyo. The Wikiman is angry. They beat the team of Lewis. Yes, Monkey punch mark. Game one. Bitaw! So, tawagin! Okay. Okay sila. Ang to, si Monkey ni Sukol likuan. Siya ginikuan siya pag mo manok mo. Sports yun na, oy! Go, Lewis team! Go, team, Lewis! Ang atong stopwatch ganyan, nagbuka. Wala pa minamikas. Hala ka diyan! Game ra na, oy! Game ra na, oy! Ay, seryoso ha! Hoy, duwa na na, oy! Samo. Don't take it seriously! Kasi ikaw linaw sa kabatangunan. Kalimutan. Tatlo na ito mag... Hoy, nag-iiyon! Dagkan mo sa... Oh my God. Ganina naman lang lagot si Monkey. Isugay na ganina. Isugay na ganina siya. Init kay siya man, asin! Ganina naman sa isog, laro kay naong ba? padayon nun padaduan na. Padayon? Ay na, padayon na itaog daan. Gusti mo eh. Tuloy, ano ba? Tuloy, tuloy. Subagon lagi din. Dali! Yang sinunahin ang nabiling sa oras. Hige, dali ka ba? Mogyo. Palihog mo ng mga tao, padapin ang tagawas lang sa court. Wait, kunay, oy, wait, kunay. Wait, kunay. Yung tao ni tao, hindi ka magsinumbagay, may kimat. My Lord. Oh, pakpak na. Bante. Duha, ito, duha. Taro nga Iron. Taro nga Iron. Taro nga Iron. Short bro, short quality lang. Diba? Okay na, okay na, okay na, okay na, okay na. Okay na, basta di maglagot. Hindi lagot. Wait, pikunay. Ikon man nun. Okay, continue. Hindi lagot pa nun. Idol. Si Mangdi kadawat dalam siya. Wala na kasi reklamo. Basta oras, daginuton. Rasa lugar bola, nasa iyo. Ni-drive. A la hora, 4.
Ikon, ikaw ba? Back passing. Bola sa uglan. 36 seconds ang nabilis sa oras. Wow! Shoot ang kick. Anak? Unsa man? 3 seconds? Bob Oxy. 53 segundos. First ball. No good. Second floor. Rebound. Go. Rock ball. Hoy, empat. Oras 50 segundos. Kaya na lang. Error. No good. 41 segundos. Baba. 25 segundos. 20, 19.